Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man naa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadto higayuna, ang mga tinun-an ng ngadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag usa ka bata, ipatindog niya sa tubangan nila, miingon siya, "Hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata. Dili gyud kamo makasulod sa gingharian sa langit." Ang labing dako sa gingharian sa langit, mao ang paubos sa iyang kaugalingon o mapakasama ni ining bata. O ang magdawat o usa ka bata nga sama ni ini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Kasultihan ko kamo, kang ilang mga anghel ato kanunay atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya o usa sa iyang itawag usa ka gatos ka mga karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman ug siyam og nga manibsib didto sa bungtod, mulakaw siya. Papangitas na wala. Sultihan ko kamo, nga inikakaplag niya ni ini, mas palipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karnero kaysa kasiyaman ug siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot may mawala bisag usa ni ining gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma manungtanong, pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma manungtanong. Sa kultura, sa katilingban sa mga Hudiyo, ang mga bata, sa mga babae, murag wala sa kwenta, wala tagag importansya. Gisip sila nga ikaduhang, second class citizen ba? Nga lungsuranon. Pandini si Ebanghelyo, karong adlaw, kumatud-an ni Jesus ang dignidad sa mga bata. Yang ipadayag ang ilahang kaimportante. Ikuha niya ang mga bata isip modelo alang ni adtong gustong mahimo bantugan. Nganong mga bata? Ngan. Dunay duha ka butang tungod bahin kanila. Una, ang usa ka bata isip itawag tog walay mahimo. Helpless. Walay gahom, huyang. Kanunay silang nagsalig sa ilahang ginikanan. Kanunay silang tawag sa ilahang ginikanan, labi na kung sila adunay panginahanglan sa kinabuhi, nga butang. Kung sila mubati, nga inusara o hadlok, kung sila kamatikod sa kapiligruhan, sila dayon musampit sa ilang inahan. Iklaro ni Jesus, nga ang pagkahalang doon, masukod ni anang samang bata nga kinaiya.
Kinahanglan magsalig kita kanunay sa Dios. Kinahanglan kanunay kitang mutawag kaniya. Kung kita nag-inusara sa walay Dios sa atong kiliran, kita usab walay kay mahimo, walay tay gahom. Vulnerable kita sa sala ug kang Satanas. Atong importansyang gibase sa tuang pagsalig sa gahom o sa pwede providensya sa Dios, dili sa itong kaugalingon. Sama sa mga bata, kinahanglan magkaamgo kita nga kinahanglan nato ang giya ug panalipod sa Dios. Sama sa mga bata, kinahanglan natong dawaton ang ato ang pagkaway bili. Usa, dili kita angay magunahuna na kita importante kaayo na kita gikinahanglan, indispensable. Ikaduha, ang mga bata nagrepresentar sa hingpit nga pagpaubos. Gidawat dayon nila ang ilahang limitasyon. Hibalaan nila nga dili nila maghimo ang mga butang nga sila ng usa. Kinahanglan nila ang ilahang magirikanan, kinahanglan nila ang ilang giya, aron hibalaan nila ang kinahanglan nilang sundon. Gidawat nila ang kinahanglan nga sila disiplinahon, kontrolahon pagani. Unhibalaan nila o gidawat ang gikinahanglan nga sila gyud maminaw. Sama sa mga bata, magkinahanglan kita sa tabang sa Dios. Ang Dios ang ikinahanglan natong sundon, paminawon o kinahanglan natong pangitaon. Sama sa mga bata, magkinahanglan kita og pagtul-id gikan sa Dios. Kinahanglan tugutan nato ang Dios nga mo giya sa ato ang kinabuhi. Mag-usab sa ato mga pamaagi, magporma ka nato. Dapat natong kanunay pamation ug tumanon ang pulong sa atong Ginoo. Kaya ang tinuod nga panalipod kasiguruan gikan sa Dios lamang. Sa pagkahimong sama sa mga bata, ug pag nawala sa karnero, nagpasabot kini. Nakitang tanan importante sa Dios. Kaya ang Dios dili gusto na kita mawala. Ang Dios na higugma kanatong tanan. Sugilan kini sa managhigala, naghisigot sila bahin sa friendship, unsang higala. Siya, ako sa miingon, nga, ang paghigala ay kuno sama kuno sa arithmetic. Sa usang pagiha. Gusto mahibawaan siyang amiga si Ophelia ngan, mingon siya, tungod kay ang higala gud dugang, no? Ang usang higala plus ni siya. O ang kaaway minus mukunhod. Ang kalipay, no? Ang kalipay mo multiply, mo daghan, no? Ang kasubo mo divide, magbahin-bahin. Ug miuyon ang iyang amiga ni ini nga si Ophelia. Mga igsoon hagit sa kinabuhi. Kang kinsa good, kinsa nga gisunod nato sa tuong kinabuhi. Uso nato pagpahiuyon sa atong kinabuhi sa kinabuhi ni Jesus. Magampo kita. O minahal nga Jesus among Ginoong Diyos. Ikaw na hibalos tanang mga butang. Nahimo-nimo ang tanan butang. Ikaw ang gikinahanglan kong saligan ni ining kalibutana. Kinahanglan kong musalig jud kanimo. Tabangi ako sa ko ang mga tawag tug makalibog. Tabangi ako sa ko ang magpagduha-duha. Tabangi ako sa ko ang mga pagigbisog. O minahal nga Jesus, akong Ginoong Diyos. Pagita ako kung mo ako mawala na. Ayuha ako diha sa ko ang pagkapasakiton. Masilo ako sa ko ang mga sala. Ug higugmaa ako kanunay. Amen. O Mary, help me to become childlike so that I may enter the kingdom of heaven. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all,
Heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita. Tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.